Sige lang gabi na. Isog banyalan. Relax lang. Huwag masyado. Hi guys, may gabi eh. Gabi na guys, ngit-ngit na. Asa baka si Rilo na. Pamana siya sukad nag-uli nga nagabinan. Karon pa. Mupasad mi nag-abot guys. Gikan sa ubos. Giwanan pa mi. Takaan sa kong nilongag. Anak ko to siya pason sa karsada. Hi guys. Akong tabuon si Rilo na sa karsada. Wala siya sukad nagabinaan guys. Sa kay problema dani. Sa ilang kuan. Ngayon nagabinaan maka ni. So ako siyang tabuon. Di siya makontak kay lubat. Kay sayo kani burnout. Kadlawon mo ko siya mag-charge. Nya kay kadlawon pa nag burnout na. Nagdala ko flashlight. Ako rang isa kay si Mimi. Dito nag haray-haray. Akong datog banon. Nagtakang ako nilungag kasi alan po na mahog baboy. Agkulbaan ta kay gabi naman nyawa pa nakauli. Asa na baka to? Nagdala ko flashlight. Atong sugat-sugaton na to sa karsada guys kay sige na to karon. Kulbaan mo sa kagabi ina nga wala pa. Ngit na ra ba? Di po lagi na ako makontak. Basta ipaingon na po ito dire. Kaulan ra ba? Okay. Tatabo na mong ulan. Hayag pun tami makaabot. Tatabo na mong uwan sa kabangasan mo tong nagsilong mi. Okay. Mga basa, magitang mga basa. Di ko paka himutang basta di pagpakauli nga dili pagka-chat. So atong tabo-tabuon. Okay. Dito sa karsada, wag yapoy signal. Huwatan na lang ako siya dito. May signal dito sa karsada guys. Kulbaan kita nga gabi na di pagpakauli. O sad nag-chat lagi. Basin sad lagi lubat kay ingot to si ganina. 15% na lang siya buntag pa ako pa naglakaw. Lubat dito si guys. Gituyo ko na siya nga binulan og tricab kay inaani magulan-ulan sipis siya dala kog payong kay rindahaw wala na kog payong ako nagpayong guys kay akong inyos biminga uban tami jadi ko kay basa ang pita. Mimi nag-uban guys. Lain na siya kay mag-uban ba na siya. Di ba na mahimo siya hindi mag-uban. Ako ngig nang karang uban tami. Di ko kay basa ang pita. Patulog ko na kanyo niya nga uban tami. Pero wag is Mimi nagdali. Pababa man lagani lagi kay pita. Magpababa na po na siya kung mag-eskwela kay pita. Nagkulbaan ko pagpakaulik sa'yo kay iyang ting ulik yun ting buhi ginila sa eskwelahan guys. Alas 4:30 na dapat alas 5 na anas siya kay ibiyahe pa baya ako ng oras na niya alas 5. Abot na siya diri alas 5. Karon ngit-ngit na kayo. Isa may di mabalaka na na. Lisod po
apaso na ko. Ina, ayun siya lang yan ang apaso niya. Iko ayaw na lang kay basin og magbalios mo. Asa sila ag-agi. Kaya ang agyanan sa talisayan, tulo kadalan. Agi kay tugbugdang pwede. Agi kag sindangan pwede. Agi ka dinis balingwan pwede. Dito sa bugdang kay wa pa man ang simento. Di kay sila agi dito. Di pud sindangan, di pud kay sila agi diha. Masayon nila agian ang dinhisa Kabulakan kay street ang simento. Dito ba sa kuan kay putol-putol ang simento, yuta simento. Ya bunog ang tricab daw kung dito sila mag-agi. So nangata sa karsada guys. Ay solar na ni guys. Dahil tadapit sa solar kay para hayag. Parang na to na itong ispat. Yan mga ispat. Oh. Ito ni parongon. May trek. Sila na gidi eh. Ha? Ano kabitan mo ka? Ano kabitan ka? Nagulan na dito deh. Kusog ulan dito. Kung ibiyahan din ninyo deh. Babagin niyo gulatay. Practice tayo kuno ang iyang anak sa ilang driver. Kasaon sa man na yung gipraktisan dahil nga kagabinaan man yun. Nagchat ang dakarilo na kaya hindi ko mabalakan ni mo. Tarong ka ha? Pasig imong ka. Dalaga na ka ba? Agkulban sa tanim mo. Tarong ka kay na. Unsa na lang. Gabinaan siya guys kay nagpractice ang anak sa ilang driver. Kay ugma kuno ang paso. Practice og unsa bay lang gipraktisan. Na madamay bagid sila tanan basta naiisa nila nga di makakuan. Ay kung manasad na akong giangayan sa nga anak kay hulatan man gid sa driver kung naiisa nila nga madugay. Pero walang si Relo na nakachat kay buntag pa nalubat na siya. Na wala siya nakakuan. Wala siya nakachat na ako. Kaya sayo mong nag-burn out ganina kadlawon pa. Wala siya nakacharge kay anhan ni siya charge kung kadlawon na. Kabalakas at baya ta, di ba? Isa ba inahan di mabalaka nga gabi inawa pa yung anak? Dapat alas 5 na ana. Ag-ulbur bagay din na tong kuan. Sapor bagay din ang kalagot na to nga kuan. Pero okay ra kay nay rason. Di man gid ni sila maka kuan maka ikyas-ikyas nga bisan asa. Kay diha sa yang eskwelahan ni Relo na daghan mata diha sa yang kuan tatay ni Relo na kay kasagara yung mga igagaw niya na diha nang gitudlo ito yung ayaan munang di siya basta-basta makaikiyas kay ang advisor po ni Relo na iyang ayaan
Nawasag ko nakahunaw na ganina pag-chat niya. Wasag ko nakahunaw na. Nga dito ko mag-chat sa iya ha. Pero dili naman sad siya ang handle sa last subject. Kaya ang last subject nila, dili man nila advisor. Na, mugi ang gichat sa ako ang ate. Alas 4:30 te. Out na gid na sila dire. Manguli na sila. Alas 4:45 muna ila tinggawas. O di. Nagsalig ko. Alas 5:30 na din eh. Pero karon kay gabi naman gid. Nagpractice day ko no. Last nga practice lugar ni karon. Paso na sila ugma. Apil mo, paso mo. Nadobi. Ang sabi mo suton? Ang karsonis, ramo ang walay labot sa kuan. Kuan na ila guys. Unsay tawag lang? UN. Pareha to yan ni Mimi sa una. Pareha to yan ni Mimi sa una nga kuan. Aray na. Pero adlaw lagi. Na magabi na sa lugar mo? Hapon na mahuman lugar ugma. Ay gabi na gyapon ni nani orasa. Na. Di na ta maningala kung magabinaan si Rilo na ugma. Mo day gyapon di nani orasa. Magklase pa mo buntag. Hapon na may wala. Na mao lagi. Naray mong prinsesa Alan. Mo pa nagabot imong prinsesa. Nagabinan. Asa lagi ka day? To. Sige na gawin na. Isog ba ni Alan? Relax lang. Huwag masyado. Arong ka, basukan. Explainer ilo na ako nagunsa ka. Ay pag sige katawa diya. Kay gapason ka na niya ganina. Ha? Bijoy. Suko kay si Alan guys. Ulbo ang kaspa ni Alan guys. Galit na galit si Alan. Kasi akala niya si Rilona or nag-aano-ano na. Basig na uyab na ni siguro niya. Nani uyab ni mo Rilona? Ngayon nagabinan man ka. Isama ka po. Kapoy ko ng istorya guys. Na-explain na siya nung nagabinan siya. Wala ba ka nag-bliss na ko? Sibula. Tulog ka man. Nag-bliss tayo ka. Kusado. Ano sa? Gapon, ganun na. Nag-bliss ka na ko, wala. Magamin. Hi guys, good morning. Good morning guys. Laing adlaw na pud karon. O dako kay akong pagpasalamat sa inyong tanan. Sa inyong mga advice nako. Daghan kayong salamat. Na kuan ko sa akong mga video, mga niagi o puro kuan. Ay mo kablaka guys kay hinahinayon ako pag kuan nga akong mga video. Kay kabalo ko nga agpulan mo sa mga balik-balik nga video, sa mga content nga mga kuan. Pero sa mga niagi man good, mura ko na kuan tungod sa akong gibati nga dugay kinawala kong flow. Munang agpangita na lang kog content nga sayon ra mabuhat kay mura magud ko sa gakalipong nga tindog nya sakit kaya kong ulo ug kuan di wala pa ko nakalugar pag kuan nga mag-content gyud nga mag-content og mag-kuan ko kay ako biya guys daghan kay kong buhaton gyud daghan yung kay kong buhaton na dili pa na ako mabuhat tungod sa akong kuan do
nagsigib ako og kuan, nagsigib ako patambal kay wala kini ako magbation nga agsakita akong ulo nya kalipong din ko nya pag abot og kanang kuan, pag abot og akong kuan kining binuan o menstruation nga binuan, mura ko sa gapanganak kay dagko kayo ag panggawas nga mga kuan mo nang agkaluya ko manang ag content ra ko sa mga dinhira sa balay nga kuan sa sulod kay unsaon man gyud nga dili pa man ginako makaya pero kuan kung dili ko minom og tambal sa isa kadlaw di ko pa kalihok, di ko pa kabakod munang sige kog inom og tambal kay inom kog tambal aron lang gid ko nga makalihok-lihok ko kay ako biya gihapon gid tanan sa balay trabahoon labi nagmanlakaw ng mga bata nya karon nga okay na yun okay na yun ko gainom magyapon kog tambal labi nagkuan anang agbation kog sakit sa kong ulo labi nag-init inom gyapon kog tambal na guys kay dili man gid ako makaya nang okay ra gyapon kay inyong mga advice nako guys abi ninyo wala ko ikuan ako mas aganahan ko nga nay mo opens nay mo kuan mo suggest nako nga unsa akong kuan mas aganahan inon ko nga inyo kung gakuanan kay naa sa inyo ang pagkuan nga utik ayo ingana utik ayo kuan na mas ganahan ko nga moingana mo sa tinuod lang kay aron agkakuan sa nako agka-realize sa nako nga dili dayto kuan nga kuan mo dayto nga kuan ana bitaw. Pero okay kayo sa nga tanan nga inyong mga comment nga kuan wala ko ikuan ana kay ganahan hinon ko nga inana inyong mga comments ako nga mga kuan total kanang inyong pagkuan sa ako dako gyapon kay nang tabang nako kay mas maka kuan kog ideya kung unsaon nako kay di man gid ta ingon nga perfect bitaw ag kuan lagi ko nga kuan kay ingko nga ma-okay lang ko wala gyud kuan kay daghan kay ko gabuhaton nga angayan ginako nga buhaton pero sa pagkakaron murag di pa gid kayo na ako makuan pero anam-anamon magud nako anam-anamon ako kuan na anam-anamon ako kuan akong video kung unsaon gini nako pagkuan pangitag pagi nga kuan kay aron kuan lang yun ni kay ako akakuan sa gyapon ko nga agkagamay akong views kay mura ba siya sa taon nang agdalag sweldo munang ang yung lagi sa Miami nga kuan na imong kuan utrohan na imong kuan muna pero okay ra nga kuan sa Miami sa kuha nga no kuan siya tambag siya nako ako wala magiging problema nga naay mo kuan sa kuha guys nga natambag na ako nga tik ayo ingan na ayo kuan na ayo ingan na ayo kuan na mas okay gid sa nga tanan siya guys no kay aron makabalo pod ko kung unsay sayop sa kuha unsay kuan kay aron makuan po na ako mautro na ako akong kuan na ug dako gid akong pagpasalamat pod sa inyo dako kay akong pasalamat sa inyo guys kay naagyapon mo nga bisan tuod og kuan boring sa badiha nga content pero nagyapon mo ga subaybay ga suporta ug dako kay gihapon akong pagpasalamat ninyo guys ug sa giingonan lagi ni Ate Silo nga pahimosli nga naay wifi nimo diha upload live kuan kay gabayad ka salamat kay Ate Silo unsaon man gid Ate Silo nga kanang mag-live ko sa labi nagsakit ko ulo di ko makakuan pag live di ko makaatubang sa kamera kay muraga kuan labi naggalaho kuan kanang katutok gadugay kog tutok sa cellphone manang samot og kasakit ang akong ulo mabitaw nga kung kuan ko mag-edit ko buntag ko mag-edit kung mag-edit ko gabi kay mura sa agkabuak ang akong dinhi nya sakit sa katanan mo nang ag iyon lagi ko usahay si Alan ag-edit na manang
kuan na siya mag-edit. Kay ug naa siya dinhi magkuan siya kanang maguli siya mag-edit. Nakatong mga miagi lagi nga mga kuan saon man gid nga nalabian man gyud ko no. Nawala biya gid akong tingog atong miaging buwan akumplo ato duhar ka semana na okay na ko. Kaya nagsagunson ko pahilot, inom ko tambal pahilot. Karon nga buwan, akumplo dugay kinawala. Hasta pa akong tingog nawala. Na, wa ko nag-inom og tambal kay mura na ko sa kabungol-bungol datong una. Giinumaan ko man tog tambal. Na karon nga kuan dugay nawala kay dugay pud ko. Dugay nawala kay wala pud ko niinom og tambal. Wa ko nag-inom og tambal. Nang dugay kinawala akong flu na agakita man ginialan nga kuan lain gid murag lain gid akong paminaw lang siya kuan siya ga edit pag iyon lagi ko nga akong ulo mura sa agkabuak nawala-wala na ni siya kanang dugay na niya nga nawala man tong mga miagi na karon na ni pagflu nako ni balik na mura ko sa kalipong amo tong bisag sakit kaya kong ulo pagkabuntag na ako ikaligo kay aron makalihok ko kay kung dili ko magkuan guys dili ko maligo akong lawas tanan mura sa gipamunalan na munang pagkakuan na ikaligo na ko iinom din ako biogesic munang pakalihok ko pakakuan ko pakatiman ko din sa balay na mo lagi mura ko sa kalipong ug daghan kayong salamat sa inyong tanan ma'am Pinay Beauty, daghan kayong salamat sa inyong mga advice Ate Giselo, Ate Mayamia ug sa tanan-tanan gyud nga mga followers, mga subscriber, daghan kayong salamat gyud ninyong tanan. Mas ganahan ko nga inyo kong advicean kay aron makakuan pod ko kung unsa ang akong kuan o unsa akong angayan buhaton. Kani manggudong abin niyo guys kani manggudang pagkuan ako sa kuan pag mag-edit ko labi na mag-thumbnail dili pa ako kamao wala mo ko nagkuan na lang mag-thumbnail unang dili pa ako kamao magkuan nga tudluan ko ni Alan unsaon basin og makuan ra nako ug daghan kayong salamat sa inyong tanan guys hanggang dito lang ang video nako daghan kayong salamat sa inyong tanan. Bye-bye. I love you to all and God bless to all. Bye sa inyong tanan.